Mga kabuhay, mao ni sitwasyon karon diri sa poblasyon ni Luan, Cebu. Sa bispera sa Bagyong Tino, November 3, 2025. Ni ami karon sa gym sa Panpil B. Prasco sa poblasyon ni Luan, Cebu. May bakwit ni kay naas coastal area among mga balay diri sa poblasyon doon dagat. O karong gabi na mga alas 7 pasado nagpundok kami diri sa Pampil B. Prasco Gym, Luan, Cebu, Philippines. O karon magpaabot lang mi sa di estimate sa pag-asa nga moabot karong mga kadlawon ba buntag sa November 4, 2025 sa adlaw Martes. Ang giingon sa pag-asa update sa weather forecast, mo landfall ang bagyo diri sa Cebu, Central Visayas alas 2 PM sa 2 AM sa kadlawon sa adlaw Martes, November 4, 2025. Ngadto na sa estimate nila round off sa alas 10 pasado sa buntag, 10 AM of the morning. Mulanpol na ang bagyong Tino dinhi sa Central Visayas. Maigo magid ang diri sa Central Visayas. So diri kami diri sa poblasyon ni Luan, nagpundok na kami diri. Mga taga sitio, barangay o mga purok diri sa poblasyon ni Luan, Cebu, Philippines. Sa North District sa lugar nga sa province diri sa Cebu. Maura na mga kabuhay, akong update niyo diri sa sitwasyon sa status sa mga kahimtang diri sa mga tao diri nga imbakwit diri sa Pampil B. Prasco Gym diri sa Liloan. O duol ra ni sa simbahan sa San Fernando Rey Parish diri sa poblasyon ni Luan.